Kol, maningil daw si mama sa utang kay dugay na daw tuwa na bayran. Na, gipaningil na si Papa. Patay na naman. Lah, yati, asa na bukan si say-say bay? Oh no! Paninglon ko ani ba? Sige, singkitan ka nga. Ay! Kaon. O, asa mo ka? Kol, maningil daw si mama sa utang kay dugay na daw tuwa na bayran. Na, gipaningil na si Papa. Patay na naman. Sama na imong mama yung tao, noy? Di na kapaabot imong mama nga mabayaran ako? Ay na imong mama ha nga pagpaabot daw ma kano sa magkakwarta si Angkol. Sa klase. Sige magbalik-balik o paningil. Di man kapaabot o kano sa tamong bayan. Isa pa mong takatuig to. Ka. Ina yung mama nito nga, Juan. Mubayad na kung makakwarta ko. Kanay mong mama, sulungo ko na kadugay ba? Ikaw, otro po ka, strikta po kay ka. Sa inala mo magpautang? Masuk mo gili bayaran? Grabe naman ninyo eh. Ah, grabe, kundi mo kulo ikaw pinangutang ikaw masuko, tugan ka mama. Ipabarangay jud ka na mo, bantay lang ka. Unsa man si Papa oy, wa may utok. Tuga-tugag utang di mo bayad. Kinsan ako ya. Ay saba basig makit-an ta Papa. Sa taong nadunggan, be? Oh, no! Ikaw bayad sa imong utang? Ikaw pa'y mangutang, ikaw pa'y masuko. Ipabarangay ka itong jeje. Tagan ko ka ng pagkautangan yung buanga ka. Sige na kagpangutag. Tanduay, mga ilimnon. Ay, yate. Kana sila, mayroon na sila maningil. Wa sila natanaw sa kong hago sa una. Katong sa una nga gitabangan ako sila, katong namilapil ko. Wa ko nila bayari. Tulo kasi mana kong pinilapil, wa ko nila bayari pag harvest, wa gyapon. Mo nang quit sa mi ato eh. Sama na sila. Sila ra balay kabalo. Buot sila di kumbayan, magpabarangay sila. Muhadlok man ko. Ako man ang uyuan ng kapitan diha, nya og mga kagawan. Sa kuam gyapon na mo dapig. Wala gyapon sila. But nila. Bahala sila asa may mag-abot. Tanaw na to kinsay mga hurot mga kwarta na to ani. Total hurot sa mga kwarta na ko daan. Hambugiro, kung kay kabantan, nandun ka ugma. Natilaw ko kag pangasaba ang jeje. May pagmuhawa ko dire. Madamay pa ko. Asa ka kuya? Mulakaw na ko, naglali sila Papa. Mga palautang, ako na lang mohangyo dito.